mga higala human naman ta dito sa Busay, ari na punta si babaw sa ilang mga piryahan o silang shopping area dire o dining. Okay. Dire sa ibabaw yung Clifton Hill, may daghang mga shopping boutique dire, mga kananan, tanan, adventure, roller coaster na dire. Pero di lang may manakay kay kurta mo kwarta war mo kwarta pandemic para sa diri sa Wendy's. Building tumba. Naa diri dapitan dako kayong Ferris wheel. Tanaw lang tani gyapon. Adto ta sa Jurassic Park. Sure ta Jurassic Park diri sa Niagara. Ato yung sugato ng mga dinosaur. Arita diri sa unahan kayo. Ya diri ako kayo dinosaur. Dira ako kayo dinosaur. Hari kita sunahan. Bayar dong so di entrance fee. Di atas sa kawasan. Larong ang yapon. Oh, Busay. Pikas Atbang Hari Speedway na kart. Lumbaw. Kapatid. Kuya mo rin. Muraw rin vulkano. Bugaw rin tayo rin vulkana. Dagko kayo dinosaur. Okay, balik ka sa akin.
Dili mahina sa Canada, sa Negara, na dili ang mga daghang kalingawon. Mura pirihan pa sa Pinas. Reflection of your own. It's the most fun you can have standing up. Vulture. Ladies, Ari na po taring balay nga natumbas. Naigos bagyong ruping. Balay nga tumba. which shower? Any shower. Hindi pa daw. You can't see, you know. This way. I'm over here. Bagus na. Ano? Paling sila sa souvenir. Giggles. Balik. So mga higala, dili lang ko tapuson ang akong video diri sa Niagara. Angkod lang sa sunod higayon. Daghang salamat sa mga nag-subscribe. Sa wala pa mag-subscribe, palihog suportar akong channel pag pinagis mag-subscribe o mag-like, share, kunya tanawa gyud tibok na akong video. Anto aron mo makasunod kanunay sa akong mga video diri sa Canada. Nga nindot nga talanawon ri, palihog ko og subscribe. Anto sa sunod higayon kini inyong higala si Panatsa Bisaya. Pagpasalamat yung tanan, mabuhi ang Pilipinas.